Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Nung listeners, ako na sa i-upload ang part 18 sa What's the Style drama. O di na ito dogayan, magbasa ta sa atong mga comments. Katong last nga i-upload na to. Ang first comment na to, si Ixil Candy. Enjoy kayo, idol. Thank you. Nice drama. Salamat tayo sa imoda, Ixil Candy. Si Ma'am Delsam 99, mayong gabi sir idol. Naulang ko naka-open YT. Salamat always. God bless you and family. Daghan jud kasalamat sa imong Ma'am Delsam 99 sa imong kanunay nga pagsunod sa atong mga drama. O maski busy jud ka sa imong trabaho diya ma'am. Nakadalikyat jud ka o comment. Muna ko ma'am, salamat jud kaayo. Dads Vasquez, daghang salamat admin sa Palamay Drama sa What's Style Compilation Part 17. Mga suglanon sa kinabuhi sa atong mga sender, God bless us all. Daghang salamat sa imo diha Sir Dads Vasquez sa imong pag-comment permi na ma-appeal nato pagbasa. Salamat jud kay sa imo diha. Si Michael John Amores idol from Tubod Lanao del Norte, more power. Salamat dahil sa imo diha Michael John Amores diha sa Tubod Lanao del Norte. Daghan ni atong paminaw diha. Mga sender nato si amigo ni Michael John Amores. Ug si Jude Pelstico, salamat idol. Was out ko idol from Cebu Barangay Martis. Salamat sa moda Jude Pelstico sa imong pag-comment nga na-appeal sa atong pag-vlog karon. Si Sir Willow nag-send ni sa ato og 2.79 Canadian dollars. Butan kani si Sir Willow. Salamat tayo sa imo da Sir Willow sa imong pag-send sa ato og 2.79 Canadian dollars. Butan kini si Sir Willow. So nako Sir Willow, salamat kayo sa imong gisend. Si Oscar Abedog, salamat sad sa upload idol. Malingaw jud sad mi ani idol. Salamat sa imo da Oscar Abedog. Naadjud ka pirmi ka paminaw ug gasunod sa atong mga drama. Ug sa imong pagwala skip Oscar, salamat kayo. Kaduhang comment ni Jude Pelstico, salamat idol, funny kayo. Salamat Jude pag-usab sa imo da Jude Pelstico. Kaduhang comment ni Ryan Inquito, shout out idol. Salamat pag-usab sa imo da Ryan Inquito. Ug mao to mga sirs, tanan ka comment sa ato ug atong gi basa karon sa atong part 18. Ug ato na sugdan atong What's the Style part 18. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuton. Palamie Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita lakip ang imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Aygon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Leon, ginaingon. Ayaw gamita ang dunggan sa sulti sa uban. Mata ang gamita. Aron makakita ka sa sakto nga binuhatan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahigalimtan. Asa ka, ma'am? Diyan ako sa unahan. Okay, ma'am. Hinay lagpadagan na kay nervyosa baya ko. Hinay naman ni ma'am, uy. Hinay, pagyoy. Sige, ma'am. Kay naganahan ko kinay kay di ko kuyawan. Hinay na jud ni ma'am. Di man ko maestra, oy. Ay kanang taho na nang ako nimo, ma'am, oy. Just call me Rufing. Marag na sa pagyusa. Same tagpangan. Fing sad ka? Dili, ako si Leon. Bagyo mo sa ningana. Ay! Pareson tang duha, Leon.
Minyo naman ko, Ma'am Rufing. Aw. Kaon og maayo Leon kay gilutuan ta kas imong paborito nga buwad gitamatisan. Pero di magpalabi ha kay medyo parat ra ba ang buwad. Daghang magkagisagol nga tamatis. Oo, hinuoy daghan na. Sige na kaon na. Salamat. Gutom kay ko ni Christine, oy. Daghan di kag pasahero ron. Di man, pero pulos lagyo. Pero dunay usa nga pasahero nga naglibog ko niya. Kaysa akong pagpangutana niya nga asa siya magpahatod, ingon mga unahan ra. Nya. Kung sabi unahan nga, unahan man di sa bukirang bahin. Tunggason kayong dapita. Ay sa sunod mangutana kag asa kam asa siya magpahatod dili kay unya ra ka mangutanag nagdaga na mo. Lagi. Mo ni akong baton sa sunod. Kau na diri, day. Unya ra ko oy, waton ako sa tatay nga maghatod og sweet corn. Sa taon makakwarta ang akong amahandong. Salamat, Christine, nga gipakyaw nimo ang akong gidang sweet corn. Aron makapauli lakas ato tay Marisi uy. Unsa man lutoon na akong sweet corn aron mabaligyan nimo? Ay ako nilutoan ni tay uy. Ay, ihatod na kasi yung bahay, tayo Marce. Ay, ayun na lang. Magatangan ako og multikab. Ay, nagsabot bindaan nga mo at ako niya sa skinga. Halata niya magabian na di ay ka. Dili man kay matod sa atong silingan nga alas 3 na sapon siya mugikan karon padung to Scarborough. Unya kay alas 2 pasado naman ron sapon atang na lang ko niya sa skinga. O salamat na lang ha, daghang salamat pag-usap Inday Christine anak. O Dong Leon. Ikaw po, tayo Marce. Tay Marisi, amping ha. Amping po. Salamat. Mingaw ronda. Uy, may ripit pas kung nga nagtabang. Uy, si Ma'am Ruping. Nagdagan nga, nagpanabang. Nga naman ka. Hoy! Biday, pagdaganday, ngingilad ha. Nagdagsundang ang lalaki nga. Nigukod ni Ma'am Ruping. Balik! Padagan ko. Mamamong kinigalaki ha, uy. Balik, oy! Pasaylo ako, Ma'am Ruping. Hindi ko makatabang nimo. Kay kuya o ako'y may ko sa sundan. Ay, pero magkonsensya po ko nga. Kaya wala ko siya nabangi. Mabalik ko sa kong agi. O akong pasakyon si Ma'am Ruping. Naabot tas Leon ay. Huwag ko magdahom nga limbungan ko sa kumbana. Karon ka. Mura ra magway na hitabos. Nakaluto na ka, Day Christine. Day, nakamati ka na ako. Nakaluto na ba ka? Kay mukhaon ako, gutom na. Day! Wala ka pa ka na si mong babay. Ha? Si babay? Ay pamakak Leon. Mao nang chismis din sa tuwa nga may babae ka. Imong gipasakay sa imong motor o giikyas nimo kay dunay migukod nga lalaki nga iyang gikarelasyon. Katawa lang ay. Di mga nang istorya. Katawa ini ha. Kaon imo. Isukad karon di na tika atimanon. Unsaan hi ka din himo kaon sa ato. Samday ka wa day ka pakanas imong asawa Leon. Maudit. Sukad ko no karon. Di ako na siya mo atiman ako. Unsa? Ngano go? Naglagot siya. Nga mo ko na inanunggan nga chismis nga may babae ko. O gigukod ko ni Misa gikarelasyon yung lalaki sa babae. Oy ikaw ba tug-ani ra gud ko tinuod be. Kami ra bang mga asawa no may instinct ra ba mi nga makatimaho gyud mi kung magbisyo ng bana namo. Ang samang taong ka mo. Taong ko magbisyo mo. More ba o? Baka na sa kubi. Kay birthday na kong gutuma. Day. Day Christine. Tupag ko gigda ni mo day ha. Dito ko sa amo day. Nangayo ko kaon ni Mama Odette. Day. Ayaw gamita ang imong dunggan sa sulti sa uban. Ayaw pamati sa mga chismis lang nga wa kay basihan. Gamita ang inyong mga mata
aron makakita ka unsay akong binuhatan. Day, okay na ka? Nakasabot na ka? Kaning maka-jirjir na ba ko ni mo, Day Christine? Ay. Jirjiron ta ka, ha? Kita ka ini. Ay, kutsilyo. Kahit. Sige, Jirjir. Kay putlan ta kas imong buli. Ay, butang na, Day Christine. Oh, kahit kayo natanaw, no? Hadlok di kagait. Hadlok ka? Hadlok ko, eh. Mabatiyaw sa guday. Explain ko nimo. Unsay tinuod nga nahitabo. Ingon ini, manggod. Oh, kasabot na ka? Ang pinanggutsilyo, be. Tinuod ang imong gisagilo nako, Leon, ha? Tinuod lagi. Bisog, magsusi ka pa dito sa police station. Gipablatter man gani ni Mang Rufing ang gibuhat atong iyang karelasyon nga buknoy. Sure. Ang binabi. Ito yung kutsilyo ba? Ikap. Ay, ramat. Yan akong kutsilyo. Di Christine. Ano man ni? Leon, ngano kita kumang ko ni mo na kutsilyo, uy? Pagpili, kining kutsilyo nga may mutapos sa imong kinabuhi. O kining ako nga may musapong sa agianan sa imong ihi. Uy, katipan man na. Pero kanang imo kay anak. Leon. Mas ka nang asang masawa. Ay, napagsapot mo. Leon, may kay ka mangitag paagi para mag-surgeon ako. Say, gamit sa akong pagkabal-habal, driver. Hindi mo habal. Habal, ganahan kong habal. Habal, Ani lang ko dito mong parking. Aron, dili makabantay si Christine nga naabot na ko. Mo isulti sa uban. May lalaki siya. Ug ana karon sa sud sa mua. Nabati na ko ang inang agik-ik. Pakalitan ko ug ang putahan. Ug ako ning patiran kusog. Init! Kinsa? Sawa nga maluibon! Kita ka nagatubang na miglingkod, nya maluibo na dayon. Dool dire para makailang ang kinsa ni bisita nako. Di, dool dire tanawag kinsa ni. Kinsa siya? Sabi ay. Kinsa siya? Ay, may Leon. Ang inyong kababata, Kristen. Gikan ko sa Amerika, pero batil kayo. Tingnan ko siya tingog bitaw pero di. Bayundoy! Ano dini? Kiss ko sa mga kumabata mi. Ayaw, das liog. Aris ubos ko, aris ubos. Ano bayo, taka, Naikugay ko sa among kababata ni Christine nga si Undoy nga bago lang naabot gikan sa Amerika. Lesson learned gyud nga dili gamiton ang dunggan sa sulti sa uban, kundili mata ang gamiton aron dili maawawan. Bago ito magkasama ang kaagi ni Leon din hining tulumanon. What's the style? Mata ang gamiton aron dili maawawan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Celine, ginaingon, mahal ko kamong akong pamilya. Apan pasaylo ako nga mubiya ko, aron matagamtaman ko ang kalipay nga wala ko matagamtabi uban sa inyong kiliran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bisag unsaon, oy. Gihurot nimo og palit ang tambal ni tatay nimo. Pero ang kuryente wa nimo bayre. Gisiguro na ko ang tambal, nay. Kay kuwang naman akong kwarta para ibayad sa kuryente. Agay! Da. Nay! Maugid ka, nay, kagpanapat! Gaan kay kamot! Hapit ako pulinin yung pagtratar na ko, ha? Oh, kay gano man, ha? Ngano? Nga sige, sukol. Sukol! Dapati ko! Magbugnot na! Ilad kag batasang anak ka kasi gidayon. Baos og dapati ko! Dapat si mama! Hoy! Sa itong nadungon ako, ha? Ito? Ganun mingon ka niya nga, baos og dapat, ha? Unsa? Unsa to? Mubaos siya og dapat ni mo, ma? Ay da, ako lang siyang gihagad, oy. Gihagit na ko. Ang kuryente, giawahi og atiman. Sa sunod adlaw pa kuno niya bayran, kay kuwangan ang iyang kwarta. Ang tambal ni tatay og ang tubig, nabayaran na nimo?
Ha? Nabayaran na ba? Oo, mabitaw nga nakuhangan ko. Kay nipalit man ko sa kakilo nga bugas, Gwyd. Ako ang libayan sa kuryente, be. Pero ilisi ko, ha? Sa sunod adlaw, ilisi ko. Di lang ko mo ilis, kuya. Ikaw na si tampo, ana. Sa? Agay! Grabe, hasad. Uy, mura man yan ang kagdili niya anak, uy. Kay uman sila pagmahal ni mo. Si tatay noon sa maayo pa naglawas. Pinangga ko niya. Siya rin nagpanggaan ako. Sa akong nadunggang istorya pa, kana si Abyong, maong suko pud na nimo, kay mas pinangga kuno ka sa imong tatay kay niya. Permi kuno na siyang bunalan sa imong tatay sa lagsik pa. Ikaw, agit kuno kakatilaw, bisag kusi na lang ni tatay nimo. O ko'y kalipay sa amo, de Milayoy. Kung wa pa lang nas tatay, hagpayra ko nga ni Bias amo, Ako pa ikaw, no? Manguyab na lang kayo niya, magminyo ka. Aron imong pamilya na imong atimanon ba? Uban sa imo unyang mahimong mga anak. Mao sa day naabot sa kong una-una, day. Mas may pagmagminyo na lang ko. Si Jongjong ay, tako mo kaya gusto nimo. Sukta na. Day! Day Silin! May kinera ka diha, Day! Sayang imong tatay! Giatake na sa kasing-kasing! O gidali na mo sa ospital! Tay Panyong! Wala kit ka, tay! Ikaw raw tabog tong nagmahal ako sa tong pamilya pero gikuhasan ka sa ginuuna ko. Unsi ni tapos ni tatay. Tanawa! Ug ang tambal nga imong gitingog sa pagpalit. Wa na gina magamit ni tatay. Wa na! Ini ko man niya sa lubong ni tatay. Mubiya na ko sa ato. Unsa? Magpalayo ko, Kuya Abyo. Ibalik og habwaan ang imong mga biste nga gisod nimo sa imong bag. Kay dili ko mo sugot nga mobiya ka dinhis atong panimay. Mulayas ka na? Muli kay ka na sa berinan sa bahay? Matagpuan? Dili ko musigot. Di ko musigot nga mulayas ka din. Way makabuot na ko kung mubiya na ko din. Dako na ko. Ug way magbuot na ko kung magpakabuhi ko nga mag-inusara. Maputos ka kisbunog kung mapugos ka ni biya din. Sige. Hala, sige, Byong. Kulatahan na kung mulayas ka na. Gipangandaman ko na nindaan ang akong gibuhat. May mga pulis nga akong gipatawag. Naa sa silong naghuwat. Naghuwat nga akong pasakon. Jongjong! Pasudla diri sa bayan mga pulis! Okay ka ra ba din sa bahay nga imong giabangan? Okay na ko din Jongjong. Di na gyud makahilabot pa din hing imong inahan og igsuon, day. Kay pulis man ang tag-iya ining maong bay nga imong giapangan. Sakto ra gyud sila sa pusas kung mag-iskandalo sila dinhi. Salamat nimo, day Milay, ha, sa imong pagtapang nako. Og labi ka na, Jong. Nasayad ka na sa hinungdan nga gibuhat ko kini. O karong gabi babalik ko, ha. May importante kong isulti nimo. Daislin, katong akong giingon nimo ba? Mo padayag na sa Jongjong sa iyang Oo, sige. Balik ka ng gabi, Jong. Magpaabot ko. Wa na gyud mo'y mahimo ba Dako naman silin. May katungod na siyang desisyon, siyang kaugalingon para malipay siya. O kalipay niya nga, malayo siya sa inyo, sa na. Ay, wa para ba ko'y tarong trabaho na? O si mama, labo pang way income. Mauna na kasayop ninyo, bay. Inyong gidaw-daog silin nga. Siya may dakong natabang sa inyong kalisod. Nagmahay bitaw ko nga ako sing gidaw-daog eh. Bitaw. Wahin ang pagbasol sa. Ita. Paningkamot na lang mo sa inyong kinabuhi nga wala silin. Ana na lagi na, Bayabyong. Salamat, Daisilin, nga gisugot na ko nimo. Hagbayroon ta ka nga gisugot. Pero gipugngan ko nilang kuya. Yan sa kong nanay nga magpatunog iyab. Pero karon, wala naging makapugong na ako. Magminyo na naman ta na. Kana. Maunta na isunod na kong isulti nimo. Naunahan gid ko nimo.
Gusto ko nga magpakasalta sa labing madali, Jong. Dili ko gustong dugay nga relasyon, uy. Kay gusto na ko nga magminyo. Uday, magpakasalta. Hoy, ikikalitan mo ko ni mong kakos o giyagan. Pakasal na bitaw ta. At uning una-unahon gud. Ito na kwarto na. Ito na rin silin. Dugan na kayo kung yung laban niya. Nacho, kalamihan na Nacho. Masakit sa tibo kung kinabuhi karon pa makatilaog lang. Nacho, ang kaniadto. Plus kasakit ang ako. Naang ko nila ni Kuya o Nanay. Plus pagdakmal. Pero karon kalami. Kalami. Nacho. Ako lang ni Kuan ha. Buon na nagyak. Katambok sa imo. Sakat karon pa ko makakita kay ana sa personal. Pahiga pa ko na ta, Chong. Kalami sa kong ibak din imo gigunita nga ako. Kontragit ko kakitag sa ini. Kuya, nakita sa kong papahay nga mukhaon ini. Kaon sa ko, ha? Ganda lami. Lami. Ay, nagay ang nipon sakit kayo. Kanina tayo, doon ako. Sakit sa papagi ko. Alibi, ato na yung gagawin. Pinabada. Chong. Kasakit. Munam na lamit agas. Chong, pero lamit. Chong, sakit na lamit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daria, ginaingon, nahibaw baya ko nga ngilad nga maibog ta og lalaki nga doon na tag-iya. Pero abot ba, uy? Maibog ka ni kog laki, bisag kinsa pa'y tag-iya, buhaton ko gyud kutob sa kong mahimo nga makatilaw ko niya. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, Yats, uy, gibuwagan ka doon ni Rinloy? Oh, Yats, uy, gibuwagan ko niya kay natagbaw na ko nung siya na ako. Unya, okay ra ka, ano? Huwag ka mapugong sa diyang gibuwagan ka niya. Nganong mapugong man ko? Labaw pa mga kong gipulaan na niya, Yats. Delio, di ko mamugo sa tao nga wanay gusto na ako. Gwapa na ako, ah. Makakita pa kog labaw pa niya. Ako pa mong ganing bubuwag sa uban, kinatagbaw na ko. Siya pa kay pugngan ako. Biyaan ko niya. Bahala siya. Unsa ma? Mao ka na. Anak ko makauyon anang kinaiya nimo. Kay ngano di ay kinaiyan ako ma. Sama. Wa ka masayod kung unsa nang kinaiya nimong nahuptan nga kinaiya nga way ayo. Kay unsa man lagi ko. Agong mag-ilis-ilis kag uyab yano kar kayo. Uy, inday, kinaiya nas usa ka lalaki oy. Nga kun mapulag babay mo biya. Pero ikaw in taon babay kang dako. Ikaw ang alkanse. Kay magpahilabot ka mas laki sa dili pa mo magkabuwag. Moderno na rong panahon. Basta kay mo na ako. Di ko mawili og laki kung ako'y mapulan. O kung doon ako'y laki nga magustuhan, buhaton ko ang tanan aron ako siyang mauyab. Daria! Unsa? Uy! Naibog sa uyab ni Ani? Uyads, ganahan ko niya. Macho og lawas o niya husto sa barog. Ang ubo sa tingali no, husto sa tingali sa barog. Uy, Yats. Tanaw na ko, Yats. Mura og kung sa barog ang iyong ubos, day. Ha? Tutukir ko na iyong pundiyohan ko. Lupiak! Ay basta, tistingan lang na ako eh. Kana kay nipilit si Ani niya, husto sa barog ang iyang ubos. Lipay gito no si Ani nga. Hatagan ako siya kwarta. Kaya sweldo man ako ron. Ako gining panggaon akong uyab. Aron di ko niya buwagan. Sige daw siya reklamo na ako kung di ko siya magtagbaw sa ako ah. Pero hinighatat ako kwarta. Ay, dayong gakos o gugot eh. Nanding! Ito na may nagtawag na ako. Ako ni Uy si Daria! Si Daria to. Huwata sa kubig kay mag-istorya ko ni mo, Ding! Ay, ibo na bihanan na ako.
Ni ako tapos siya. Cute. Klaro Salamat kay nga ni gamay Hunong. ubos. Ni Hunong juga gwapo, thank you kaayo. Si ato ni mo ka pa. Saday ka. Humutan ni mo imo nang Santos ipaso. Ako mamasita ko sa kong uyab nga si Ani katong mi nagsudan ba? Mao ding nagpahumot ka. Lami ang gakso ni mo, oy. Ha? Lami kang gaksoy. Nanding, kanang nakagusto baya ko ni mo. Ha? Lagi. Ako sad. Ganahan ko nimo. Pero may uyaw na manggod ko. Kung imo kong panguyaban no, sugdon ta ka. Okay, ragid ko nga duha mi sa imong life. Ha? Unsa? Lagi. Musugot ka nga. Duha mo sa akong kinabuhi. O sige. Nakagusto man ko nimo. Sugta ko. O di lang nang kapibaon siya. Sige na. Sugta ko Daria. Uyab na ta Nanding. Yes! Salamat Daria. Salamat kaayo. Pero papayang nga cute. Papayang nga gamay. Ay mo ba yots? Ha? Nagkauyab na ka mo si kagabi ni Nanding? Uy, huwag isa makapadayon o pamisita sa ni Ani? Ni paulit na lang siya kay nagabian na migtabi. Yan, ganahan kay kuniya, yan, kay humot, ya match, o kay lawas. Anya, ang pudyuhan, lupyak man, pe. Okay ra ka ana, nga Okay lupyak. na, uy. Kana kay nipilit si Ani niya, okay ra nang iya, ha? Ugyads karong hapon, mag-date me. Mag-abot pa sa syudad. Siguradong ko nga manood, big mabugnaw nga dapit. Motel ni gihunungan sa gisakyan tang taxi. Oo, Daria. Ay manuta diha. Aron sawan ta ang kalipay. Okay ka ba? Okay ka ayo, halbaya ta ka. Busa ihatag na ko karong higayon na ang tanan mong gustong mahitabo. Kukumot ning imo. Nanganam ning daan namang takom. Daghan namang dagko nga ni Sudi, ha. Okay ra na. Pay kapakos imo, pe. Pay pako ni isog na imo gamay ani kana tungod kay mas taas pag imong dila. Padayon dihag ungad sa ako, padayon diha kay feel na ko nga mas gilok pang imong dila kaysa imuha. Padayon Nanding be. Usik is baya diri. Padayon diha dra. Agwatahanan dako diha. Uyab na sa ni Vilma ang imong giuyab? Oh, Yads. Napachansing man ko niya. Nanguyab pa sa dayon. Mo ako dayon gisugot. Di ba sa dugayan? Aka na noon si Sirgaw nga uyab ni Vilma. Pwerte gina ka-super nga gidakon niya. Ha? Dako kay nang iya daw. Kaya ka usano nga nag-short na siya da no? Nga uwa magsinina. Ay, bas nanday. Kuanda ka nang igimaw yun na yung ang short da yun. Igimaw day. Mukirikiriki juga nagmaigo ka ng iyad da. Maunay gusto na ko iyot. Mukirig-kirig ko sa kalami. Ano ka kirig? Daria! Kinsa na uy? Ang uyab ni Lucio si Vilma. Murag suko lagi. Nahibaw na tingalin na siya nga uyab namin ni Lucio. Pagkangilat yun, imong batasan. Ngayon ka mag-uyab. Uy, wak ko mangilog sa imong uyab. Uy, siya nang uyab na ako. Gisugot ko lang siya kay may pagtanaw man sad ko niya. Siya man siya nang uyab na ako. Dili man agud ako. Kinilay ikasulti ko nimo. Buwagi ang akong uyab aron dili ka magbasos ka ulahian. Makaluluoy ka lang kun mapadayon ka sa imong. Kolayon. Yods. Magbasol ko no ka. Kawayan ko no. Imubagan si Lucio. Kana, kay nakahimo pagluib si Lucio. Aw, wa siya mahigugma. Nagpasabutan na ako ang ugugma sa Lucio niya. Og maon ni, buhaton ako ang tanan ron para mo pilit pag-ay si Lucio nako. Buhaton ko ang tanan. Lucio. Ang yaning murunggos. Uy, kani Salamat ni may ka na ko din sa butil, ha? Salamat, ha? Malami ba ni Lucio? Wow. Saliyon ka ni. Alam na kayo. Oo na ako. Sakto pang bidak ko eh. Kabayo, kadak ko. Ngunit gusto na ba?
Relax na ta. Isang mama. Irot na to. Hindi ba na? Palayo na lang yun. Hindi na ko anin akong baba. Hindi na kumot na eh. Sige. Giri na lang siya. Ubus na ta. Sige, larga. Ito na mo kiyod siya. Di man ako. Wala kayo. Posisyon na din ha. Kaya targito. Pati ay ni di ay. Nung kadayon mo pa. Sana kag maasos. De, ariwe. Itakang na taniwe. Init na na. Ano sana? Hindi gusto na ako. Ano sana? Sakit na hanghang. Kanya ka sa kumukiyod ipunduto na dia. Katakuhan siya. Ano na dia? Murabalkan siya ba? Kapoy ba? Mababdos ka ni ka sa akong anak. Nindot kayo ni. Kaya gipundom na to. Sige siya. Kasakit na hanghang kalami ba? Sa? Mabdos ka sa kong anak? Yes, Lucio. Nagbunga ang duha ta kagugma siyo. Lipay ka? Lipay! Kay magkaanak na ta. Oy, wako'y gugmani mo sa gamay. Tarong. Yabal natin kaya kinapakita. Wag gusto ro. Si Bilma, kung iyaba kong pakaslan, parihas mo. Gipundon ako. So, bersama mong mabdos akong anak na yung siya. Kaya may pakaslan ako. Dili, ikaw, Daria. Lucio! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pinkay, ginaingon, pangayog pasaylo ko nakasaka, kay tao ramang ka. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi na dili na ko mahimong may kalimtan. Mama Luz, may atuon lang ko ha. Ikaw lang una ang bantay ni Inday Jasmine. Kapan ko, Mama Pinkay. Ayaw na, samok-samok lang ka. Ma, sige ma ha. Mama! Oy, Ilom Jasmine, oy. Mobalik, nagkatong imong inahan nga si Pinkay. Ganina kang nilakaw si Pinkay, ma? Ay, oo, Milyo. Ay, si Jasmine ay naghilak nga nangitas iyang inahan. Uy, asam ko to siya, ma? Umangpod mo sulti. Basta kay miingon ra nga may agtuon lang kuno siya. Ako lang una kuno mo bantay sa bata. Imong bayhan nga ngit-ngit na ra ba? Ano na lang ko din ha, manaog sa ko kadiyot. Uy, isa. Ningaw na ra ba? Sagdi lang, oy, ay kabalak ka. Mas ang tamalik dito. Magsabot lang yata. Alay ka na, kaya basta din na makakita ni mo. Piya na, Juning. Bye. Sa uulitin ha? Palas, Juning. Nagapian ko pa ulit. Yung mo, Pinkay. Mahimo pag-ugma na lang ta magsulti, Milyo. Katugod ako. Ya, di magagikan. Hala, di makasabot ha. Ugma na ta magsulti. Karon ta magsulti. Tubag ako, diin kagikan ha. Nagsigig panginta ni Mus Jasmine. Nagsigig hilak, nagibantayan ni mga. Diin ka! Isuroy! Diin! Kisay mo kuyog. Ako ra. Saman okay na ka? Oh, ngayon anhiman ka ato matulog, Pinkay. Huwag ko pa katulgan dito sa amo eh. Kay? Nasuko. Kay? Naglagot ka nung nagabihan ko pa uli. Unsa? Oh, ngayon man siyang masuko ang imong bana ba? Basta ako, dili malipay na na magibuhat. May magpermi ko. Minyo na ka ay Pinkay. Kano mo suroy ka nga magabi? Kano bang mauli ka magabi eh? Di ginamayo. Unsa naman ni, abi na ko sa amo na ko kasaban, dinhi sa di ay. Ato na ko sa asiras matugin ni be. Lakaw dito. Di mo ni kasaba ba? Tambag man eh. Arong tapanan ka sa mga tao. Wal, kuhan dito. Ala, sige. Taong grasa imong matapa dito. Uy, sorry gyud Pinkay ha. Balibaran ta gyud ka kay di gyud ko gusto maamong ko sa inyong away ni Milyo. Inigwit, hasta ka nga suod na kong amika, di ka makapakatug na kung usa ka gabi ilang, maumang kaha mo. Salamat kay imo kong giablihan, Mama Luz. Ay, napagsigig tabi diha. Sod na dayon samtang natog pas Milyo og si Jasmine. Ako rin mahibaw nga mo explicar sa akong anak.
Sigurado gid kong kasab-an kong milyo ini. Musayog trabaho ron kay nalito ko gahapon da. Oh. Uy! Ina! Ni amon sa sala ni Spingkay. Kinsa may nagpasud niya? Naibaw kong basuko kanak, pasaylo agid ko. Pero babae ko naluoy ko sa imong asawa. Kaliko na dong, unya pamahaw, nakaluto naman ko. Hasta pa sa pag-atiman ako, ma? Ikaw gyapon? Hoy, Pikay pagmata! Pikat! San mil... Uy, gipukaw, ikaw di ko, makatiman ako, kay mo trabaho na ko. Ikaw, unsa magaha? Nindot og mayo kang asawa ng matog na kapirmi? Gusto na mo ni Ana, oy kaligo na lang dito aron makapamahaw ka na o makalakaw na. Sige na, nak. Mula ko, Mama Luz. Asa naman po Pinkay? Mo-text ako ni Milyo, ma. Ang bata palihog, ma, ha? Mayo kay nitong nga karon Pinkay. Kay kung wap. Kung wap paon sa manjuning, ha? Buwag na natin kaway. Iyan no, hara, Nag-away pa yung Milyo. Tungod ini akong pag-uban ni Moron. Ako ning sa? May kamay dunay akong gusto na ko? Juning. Pingit-pingit. Dana, manuod na tas motel. Si Pinkay mo to? Si Pinkay gito ako nakita nga niya ang kas motor. Nanood sila ng motel. Dili may mo masayop ko. Ang iyang gisulob. Uy, nagpalita do. Regalo to na ko niya sa iyang birthday. Kalain sa kibatik eh. Nilakaw sa desya. Maudin iyang buhaton ni Pilmi. Nang laki dahil nga akong asawa. Umuan na ni B. Samuka ng brani mo eh. Paghuwat to. Ay, napukahuwat ini. Sige, tagtangan kasi mong papa. Juning. Ano mong babayahan ako? Ano ko din is gawas na tayo magpaabot nila ni Pinkay nga manggawas. Mapamatud-an ganin ako na may lalaki si Pinkay. Manggawas ito, Juning. Nya na. Matug sa ta? Di pa mahimo. Magabian na po ko pa uli. Uwayo na sa kong Milyo. Ano nagawas, B? Kaya matug sa ko din eh. Ha? Kunya ako? Ugawas ko ni motel nga maglakaw lang. Nanang rumboy ko na magpatawag kag taxi. Uy, Juning, kita'y nagkuyong og sudin niyo. Nga inikawas na ako na lang usa. Away palagi ko Pinkay. Ikaw man sagod. Dinagom mo ko ni maayo. Nakatugod ta karoon. Ikay may drive na ako. Ngit-ngit na. Wagit sila manggawas. Boy, sige na boy. Pagkawag taxi. Nila po makuwas. Si Pinkay. Nagawas eh. Akong duulon eh. Pinkay! Ayaw sa pansol! Period! Mainin mo laki! Laki ba, oy? Ayaw pa makak! Nakipanta mo duha. Angkas ka sa motor sa imong laki. Hain siya! Sa siya? Akong cellphone. Niya. Ano man ako sa phone? Mag-i-videohan ko ni mo! May bao mga tao! Ing asawa! Kita na ko siya nga kauban sa iyang laki nga nagod ining motel! Taka mo lang Kamilyo? Pataka de ha? Siya pataka. Unsa ram day mo diya, ha? Ampo! Oh! Nagrosaryo! Nagani ang rosaryo nga among gigamit, Kaya pagani Bible, Di ang rosaryo o Bible nga among gigamit sa giingon ini akong bana. Klaro ninyo ka? Guys! Ako ipakita ninyo ang palibot morning hotel na gisudlan sa akong asawa o sa iyang laki. Niyo, tanawan ninyo guys. Vlog ko ni. Unsa man guys? Muna yung hukom. Motel ni guys. Mutsa ni. Simbahan ni. Pwede sila magrosaryo. Oo mo guys. Nga nagrosaryo gini sila sa son. Tanawa guys. Comment lang mo guys. Comment mo. Ito guys. Kapuyal. Iya bitaw. Nga naman guys. Sukto ka nga nasaktan ta mo sa iyong laki guys. Ipatuo ang akong banag ampo og nagrosaryo rami sa kauban akong lalaki sul sa motel. Ligon ang ebidensya nga akong gipakita, rosaryohan og Bible good. Pero buwa mada sa ati kang akong bana. Ayot na lang kong pasaylo. Tugod pa niya, buwa ka bae. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Amanda. Ginaingon, ang tao nga hili kayong manghuna og magpakalimpyo. Mao ni mga tao nga dunay tinaguang baho nga hadlok mapisto. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahinom, mahigali.
Mads Amanda, at tumusbay si Pads Gio ha, lunch. Kasi okasyon ay Mads Olivia. Birthday Iping. Ay, mao ba? O sige Mads, akong sultihan ang Mas Gio. Lang ko Amanda, oy. Nga naman, Gio. Kitang duha man ang invite. Di lang lagi ko. Ikaw layad to. Ay, Mads. Uy, hi! Dayon mo, Mads! Hi, Mas Pads Gio! Ay, uy, di man mo anhi, uy, mauwaw. Hala, uy, mauwaw nga no, kuy! Ay, pasagdi lang to siya, Mads, uy. Dali na. Aron makakaon na ka, Mads. Dali lang si Pads Gio, aron makatilaw po siya sa mga gipangluto ni Iping. Wade mo adto sa birthday ni Iping si Gio? Ugi pa? Gano'n mo naman da? Ambot lang. Huwag po ko hatagin niya rason. Guilty siguro siyo. Ha? Nga nung guilty man siya pa? Murag, wa man na magtagda na yun do, ha? Ka-amigo? Wa gyud. Nag-away si Gio og Iping pa? Nakabantay ko nila nga, wa na magtagda na eh. Unsa? Wa nagtagad? Wa mo ko kay bawan na, Mads. Si Papa mo'y nagsulti na ako, Mads. Kay nakabantay man ko na siya sa duha. Mao ba? Ako niyang pangutanon si Iping. Ato lang yung duha, Olivia. Doon na magkinibawan bahin Pads Gio. Hadlok siguro siya ng sulti kong Mads Manda. Ha? Bahin saan sa man Iping? Kuhaan kining, may babae si Gio. Sulti ng Mads Manda. Hari basin kagubot na sila kita hinungtan silang away. Kung may mo, ato ning itago. Itago ta kini. Bati at paulin ako, ano may pagkaon? Ay, nagtuo man gud mi nga di ka manihapon din he. Kay wa man ka mag-text or chat good. Da. Di ko magdaghan og lungag kay mabahawa na sa tanugon kaayo. Gutom na kayo, oh. Kalma lang good. Magpa-deliver na lang ta. Ay na lang. Adto ra ko sa gawas mo kaon. Asa tong bana ni mo, Amanda? Ay, adto ko na siya sa gawas, mukaon. Unsa man kanos gawas? Pagkaon gud pa. Unsa pagkaon na? Tahong ni Carla? Kinsa ng Carla pa? Ay, kanta na, Amanda. Tahong ni Carla. Mura magtunay ipasabot si Papa. Dianas Gio ay alas 11 na sa gabi na balik. Kaon ras kawas niya alas 11 na sa gabi mauli. Sud na ay. Ay! Diin man ka, gaya ko di mo nga balik. Sorry ah. Nakainom ko, Amanda. Ni mo, Gio. Nagmotor in town ka, nag-drive kang nakainom ka? Awa nga kang malipay nga buhi kong nauli. Syaro, naidagang tindahan nga na maligyap beer, uy. Human unta ni mong panihapon, ni uli unta dayon ka. Aron ani na lang kasbay mo inom. Magduda man putan ni mo kung diin ka. Pita. May kinakatog na da si Amanda. Wa ko tunghas, bayad-bayad lang ko sa kwarto sa motel og short time pero giinchan ko. Kini lang si Amanda nga akong pahimuntan be. Lamin sa niya akong asawa be. Kini mo. Gio, di kapoy ko. Ay, ikaw, di kapoy ka pero ako kapoy ha? Gio pa. Nausap ka. Ay, ko balibari. Balibari. Dili, gito ka na kay ko. Kapoy ni mo. Okay, di. Ay, kung ina-ini, ha? May gataon siya ipabuhat ni mo. Mananoon? Yung singos ka riya. Mura kung di ni mo asawa, Gio. Style ng good na sa magtiayon, good. Sabi ba? Mura man yun kung ni mo kapit. Musay kabit. Kinsa nasulti ni mo nga may kabit ko, ha? Si Iping? Nansa ka diha. Ang pataka ra magkagpamasangil. Ang gisultihan kay gadi Iping nga. Gusto siyang magbuwag ta, ha?
Ngano ka, uy? Ibig deal man nimong akong pagsulti nga mura kog imong kabit. Nasa day ka, Hachiyo? Pastilan ni Molibia. Nga nagsultihan mo tao ni Mas Amanda nga doon ay kabits dyo. Ah? Huwag mo kong masulti ni Mas Amanda, Iping. Oh, kung mo, kaya sa nagsulti at pa sa mahang Manda nga 14 ng awayas doon ang gabi eh. Nus alang ka na himong bayot? Ha? Oy, pre, nga ano ba taon ka? Ay, pamaka ko eh. Ikay nagsulti sa akong asawa nga may kabit ko. Oh, yun, taka ng taon ka eh. Naiba akong doon na kay kabit, pero akong nabibahin na kay di ko gusto nga magkagubot mo sa Manda. Pabaya. Chiyo! Chiyo, naunsa ka ba? Uy, naunsa ka? Noong man ka din eh. Uy, mamaulit tabi. Buhay ko, Amanda. Buhay ko. Dali na, God. Nga nagpataka lang tabi nga may kabit ko. Unsa ba? Nagkadugong ilong ni Iping nga imong gisumbang. Yan naman yung nagdugong ilong sa kumpana. Nga naman eh! Bida, guilty kay ka, Joy. Ano di mo naman sultihan? Tinuod sa Manda. Sulti na, rumay ba siya sa imong kabuutan? Ang tao nga hilig kayong manghunaw nga magpakalimpyo siya, maunay tao nga dunay tinaguhang baho nga mahadlong mabisto! Unsa? Iping, dali na, dali na. Dili ko gusto mag-away mong duha, Gio. Wow! Niya naman tas ato. Maglaro hay ta, Gio. Lami ang gubons naong antong Iping. Ito na. Sultihi ko tinuod. Unsa may imong gitago ang baho, ha? Ang buhot. Unsa ambot? Dili ka makasulti sa imong asawa, Gio. Ako'y sulti. Pa? May kabit ang imong bana. Pa? Basta ka na ibaw yun eh. Huwag ka tong Iping ang nagpataka og sulti ni mo. Ako mismo nakakita ni mo, Gio. May kuyo kong babae. Manood mo sa butil. Unsa? Maudi ay nga guilty kay ka. Kay tinuod yun ay nga may kabit ka. Nasakta na hinuon kay puwerte mang guilty, ha? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tinay. Ginaingon ang banang nga may kabit, mailhan Diyos asawa, ilabi nagwa na kinigamita. Nga kininay tabusong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hinay, nakaluto ka? Wala, wa para ba check ko? Kaya mo pa'y pagkahuman ako glaba. Oh. Miya, magluto pa ka nga pero pinamagutuma. Palit na lang kog dilata. Palit raman ang lutuon. Yan na lang oy. Gutom na kayo. Ato ko iskina. Tuway dagang ditong maligya og pagkaon nga luto ng daan. Miss, kitsa nagluto ini? Ako? Wow, lami oy, murag sama ni mo kalami. Oy, ayaw anak sir, oy. Ganahan na ba dayon ko? Bitaw, lami mo ka mo timpla, miss. Balik-balik niya din sa akong tindahan, sir, ha? Sure. Jico. Gretchen. Gretchen, ganikaon ba ya? Abay rin eh, lami ang siyang pagkaon ba. Pero murag mas lami siguro si Gretchen bay rin no. Tlawe, bay, tlawe! Nakaluto na ko, Jericho. Kaon na. Nakakaon ako dito na eh. Unsa? Dito ko si kaon si Skaynay. Sa sunod ba, magpahipaw ka nga nakakaon na day ka. Aron di na lang ko magluto. Anugon kay ng humba? Lata ra ba kay na? Parehasin mo kalata? Jericho. Kit ka bayot, di ba? Nimuting na eh. Yun anag yun ng mga bana. Basta makakita naglaing babay, pasakitan na nagsulti ang asawa. Di ko mo to nga may lain si Jericho bayot. Ayaw pala bigsalig. Yun anag yun ng mga bana. Dili managan na masultig sakit sa asawa. Basta doon na kabit. So diyae ko kung nasayop ko. Nganong karon lang ka na ulit, Jericho? Unsa to tinay? Nganong karon ka lang mauli, nga di man ginhapon nga ingon ini kang orasa mauli? Ay pagbuot tinay. Jericho. Bisag unsa ko oras mo pauli, way magbuot na ko. May gani kay pauli pa ko din sa ato. May lain na ka? Unsa to? Basig doon na nakailain ba? Maong. Nagduda ka na ako tinay? Kaduda man gud imong gipakita mga lihok gud. Tagdukay na kang uli. Unya, di na kamukhaon nagpanihapon inig pauli nimo. Ayaw pagbuot kun mo ni akong buhaton tinay. Panidis Jico, tinay.
Ha? Nga naman pa. Basig tinuod ng imong pagduda nga may babae siya. Basig wa pa. Lalaki ko, tinay. Kanang dili na magkananan sa inyo para uli. Unya, magtagugay na kayong pauli. O nyalis na ka na nga may kabis, Jeko. Kinsa man kaha pa. Hindi gani. Pero may bago kinsa. Kaunog maayo, Jeko. Luto ginan ako imong paborito. Nambok yung kini Gretchen da. Buon, kanindot, Unya, kanus amang kung mo pakanong special ni mga putahe. Tilaw ka na ako. Pangita ka na ako, Jeko. Si Jeko, may gikasulti nga babae. Kikulpaan man ko. Mao ka na iyang kapit. Gigunita ni Jeko ang kamot sa babae. Misamot og kulba ang akong dughan. Patilaw ako sa imo ha. Kasi di na tinuod nga ang pangita ko ng Gretchen. Pangita lagi ka na ako, Jeko. Promise. Nay, nga naman ni mo doon lang imong banaw. Nakita magkaka nga, doon na siya kikastorya nga babae. Nagunitay ba sila sa kamot? Nangurog mangod ko bayot. Nga? Oo ka sa patsong dibati iyo. Ano sa man ka? Gidoon lang tato nimo sila. Ang may baguan nimo nga nagbisyo ang imong bana. Kadiyot lang, Nana. Hala! Nihalagi ka, Jeko. Gusto kong mutilaw sa special ni mga putahe. O, pa siya ka move on, ha? Agi? Sweet. Ay, kini. Thank you. Unya, sa imong buhaton. Nisuot ang imong bana o na baya. Bayot. Asawa ka, day. Ano nangurog man ka diha? Sunga ang kabit sa imong bana. Nahadlok ko bayot. Unso? Mamaulit ako. Bayot. Useless nga niya ata din hitinay. Unya, wala kay buhaton. Klaro na kaya nga atong nakita. Nisuot ang baya, ang bana, o gipasusi sa babae. Mautoy kabit sa imong bana, girl. O di ni special ni mga putahe, Gretchen. Dapat dikit kay ito. Hindi mo daw ginainay. Nangipaspasan lang ka, Pero si Jeko nagsige pagyapo gamit siyang cellphone. Kinsa man kaniyang ka-text. Niyakik-ik pa. Katawa siya. Enjoy ka siya sa... Jeko. Oh, ano? Gimingan ako ni mo. Yeah? Ha? At tubang lagod na ako. Uy, likdi. Gikapoy ko, Tina. Ay, sa karon. Dugay na manggod. Wa ko ni mo gamita. Alanggod, di ka makasabot. Apoy ko, Gikapoy ka. Pero enjoy ka samtang nag-text-text ka diha. Pagbuot lagi. Jeko. Ipakita ang asawa ni Jeko ha. Legal wife ka. Istoryahin mo ba na? Ina, na nakakita ka niya suod sa bahay siyang kabit. Dili gani ko kagwanta. Ako yung musutin ni Jeko. Saon-saon pa. Mayo, kay niya ka. Nasuko man ka pa. Nasuko ko ni mo. Usay mo asawa. Kaya nga naman. Sordes, Jeko. Tinay. Pagsulti mo doon. Nga naman, Tinay. Sulti! Nga no? Nakit-anta ka nga misod sa kabay o iablihan ka sa gwapa nga babae. Siya bang imong kapit? Sure ka nga ako to yung kita? Sure ko, Jeko. Gani, naghuwat minimo nga mukawas ka. May kapit ka ba, Jeko? Oo, doon na. Tungkol kay Lusyang na ka. Wala kay lami, Tinay. Sakit man, ang gidawat kong kamatuoran tungod kay tambok na kuno kay ko. Maong nangabit siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Susan, ginaingon, nga doon nakipabay nga di malason sa pagpili og laki. Bisan unsa og paniguro, pero gamay paltos, makaanak na lang og duha, uway laki nga mga sawa. Mao na nga itabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Gibuwagan mo si Sani. Unay ano man taon. Mas tanaw ko adtong bataa, buutan man to. Nga ako ang pagkababay ang iyang giapas sa ato. Gusto din siya nga akong dadun og motel. Akong giingnan nga, musugot ko basta pakaslan ko niya. Maingon man nga, magtigong pa ko na sa kwarta. Da akong gibuwagan, uy.
Siniguro ning ako na ko gusto nga mapaangkan lang ko. Aw, kana. Maunay husto nak. Gamiton yun ang imong utok. O sige nak, husto tong imong gibuhat. Gigamit yun mo ang imong utok, brain. Mao ba gaw iking? Ni kagusto na ko sa Mario? Lagi ikaw. Pero ayaw lang ana niya. Dungog ko sa mga tabi-tabi sa mga itong mga slinga na nga palikiro ka na siya. Nang kuno kayo uyab. Aw, gaw, papamasitahan siya na ako ha. Gusto kong maminaw sa Endes Cartel. Mas hindi ay kung din ako magbinutan siya. Aw, lagahan din ako siya. Kay abi mo gaw, may pagtanaw man sa kuniya. Uy, dili taw na tinuod nga palikiro. di taw ko palikiro. Ang tunon ako, nga daghan ako naagian nga uyab. Pero ko na, magbuwag ni. Anha na ko mangitaglain. Pero kung nisagtan ta ka, makasiguro ka ako nga dili ko ni mo binuangan lang. Hindi tayo tingog ni mo, Day Susan. Ha? Kung sugton lang ko ni mo, Day. Ikaw ra jud mo ako, Day. Di na ko mangitaglain. Uswag ko sa kinabuhin ninyo, Day. Ano eh? Oh, kun mo na parehas ta. Ako sad, gusto ko nga magninyo na. Gusto na kong mahimutang sa kinabuhin may pamilya ko. Ay, puno. Sige, Day. Sugta ko, Day. Na, pakas lang din ta ka. Ayaw, magpakasal niya ito. Ayaw lagi. Ang pasas mo. Mario. Oy, naunsa ka god taon. Ano mang imo magitugyan didtong Mario ng imong pagkababay. Basin muli kay naunya ni. Karon nga iya ka nang nahilabtan. Nakita na akong matinud-anon siya din ako. Nang gitugyan ako niyang akong lawas. Datagid nimo. Abi ba na kong bright ka? Bogo man dahil. Unya daw tagkapahilabot kung kasal na mo. Unya, nay, kay Mama Kusmine. Ay, Sa ilang kuit, buutan bito to si Mario. Sayop lagi ng imong gibuhat. Nay, nga. Ala? Mayo! Day, tama nay, si Mario rin lang bita ko sa kawas. Awatin na lang lagi ni iyan, nay. Kaya kumuang pa, tila sumali sa ato. Nay! Dong Mario! Dali, Dong! Dayon diri, Dong Mario! Aw, salamat kung mao ka na, Mario. Aw, ini sa sunod simana, mamay ni Susanan. Sa sunod simana yun. Busa, karon, manuroy. Iisip namin ako siyang akong asawa. O, gini, pagtagad ako niya, akong misis ba, pinanggad akong asawa. Mabang ako nasa ko, tuosan siya. Nakabati ka, nay? Maligog pala ko si Mario, nay. Ug hapit ka na niya makabaton og apo. Adong, kana dong, manuroy na. Dad, ako bisan asa, dong. Susan, naunsa naman eh. Wala man lagi mo balik din his Mario. Noon kay karon siya si Manaha, mamay. Ambot pa, nay. Basig doon ay problema. Nay, mabdos na ako sa among anak. Osa! Mabdos ka! Nananhaado siya sa ilaha kay kita aron nga kanang magkadayon jud mo. Oy, nay, ato na ko siya sa ilaw. Kinahanglan nga makasal dayon mi sa di pa ko manganak. Ayon na dayon paglangay. Sige na. Ato na dayon si Mario sa ila. Kahinay baya sa glihok nimo. Bataning kalaki haron. Bisuritan day kag Mario. Milarga de SS Manila. Hira de kong giilad. Mabdos na ko siya anak. Pagkatawhan na lang ng bataan na. Og sa sunod, pag amping na gitin tao, di ka mailad og laki, Susan. Nay, karon ba nga, duha na katuig si Inday, nay. Panahon na nga, manguyab na sad ko, nay, ha? Say, manguyab. Oh, magpailad na sa kaglain, Susan. Nay, doon na may bisita na ako, si Sydney. Buutan lagi, nay. Busa, siya na akong pamanhoy na. Bebe, panihian na siya. Himbisan ko natawa na kung dili ba na mangingilad. Amin ko, Nay. Say, amin ko, Nay. Ayaw na pagnanay na ko, ha? Ayaw na pagnanay na ko, dong. Kay dili pa man mo kasal sa akong anak na si Susan. Nanay na lang ko ni mo, Nang. Kay magpakasal naman niya, mi Susan. Awa, Nay. Buutan kayo sa nakadungog ka. Pakaslan ko ni Sydney, Nay. Kung may bawa na siyang may anak ko sila ang lalaki, nga okay na kayo sila. Di ba, dong? Okay na kayo sila. Okay kay ko, eh. Huwag mo kay labot imong kagahapon. Ug aron mo tuo mo nga tinud-anay ning ako. Ugma. Mamay ko.
Manam ka pamain ako kahapon. Kasalan ay kuwang na ito. Dito na kay anak. O sa'yo nilaya? O lagi nay. Nakikabad og laing babae si Sydney. E kung gisiritan. Gipamayaan ka naman unta, pero nganong iya pa magyuding gibuhat? Simbot niya. Nay. Oh! Mabdus na ba ko? Naunsa naman tao kang bayhana ka. Mura ka man tao gipanagkot, day. Sige ka man lang nga, mabinuangan og laki. Kanto ni mong siniguro na punta ka naman sa klaro. Mataw gani ikaduhan akong anak, nay. Dik nagit ko. Ang ako na lang unya mga anak ang akong ati manon. Likayan ko na ang tanang mga lalaki. Ipanumpa ko na. Man matawang ikaduhan akong anak, alaing lalaki, wala siya ko mulingi og lalaki, tagam na ko, bahalag lawa-lawa aning ako, nako, tagam na ko. Maugdo mga kasama ang kaagi ni Susan din hining atong tulumanon. What's the style? Tagam na ko style. Ug mga atong listeners, atong What's the Style Part 18 ug hinaot nga nalingaw mo listeners ug usbo na ko salamat tanan ga-comment sa ko. Salamat jud kay sa inyo nga naadjud mo ga sunod ug ga-comment nga mabasa na to sa atong pag-vlog. Ug tanan ako mga listeners, akong pasalamatan nga naasad mo ga suporta ug kapaminaw sa atong mga drama nga gina-upload. Ug akong i-shout out tanan ga-comment sa ko. Shout na ako si Excel Candy, si Ma'am Delsa 99, shout out mo diya ma'am. Ug kang Sir Dads Vasquez, shout out po na ko si Michael John Amores diya sa Tubod, Lanao del Norte. Sa imong mga kauban diya, Michael John, shout out niyo diya. Ug si Sir Willo, shout out mo da sir. Ug si Oscar Abedog diya sa Karkar Cebu, shout out po na ko si Jod Pulstico. Ug si shout out po na ko si Ryan Inquito. Ug mga itong listeners, tanan ga-comment sa ito atong gi-shout out. Ug atangin na po atong sunod nga upload mga listeners. Daghan Diyos salamat sa iyong tanan.